The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. For I reckon that the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. So then, just as you receive Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita padayon sa atong naandan nga Bible study through the YouTube niining adlaw, gikinahanglan una ang atong pag-andam sa atong kaugalingon sa aron kita maandam og masibo gyud ta sa buot sa Dios nga atong pagabuhaton agig tuman sa iyang mando. Dili kita makasabot sa iyang pulong, gawas lamang sa pagpapuno kanato sa Espiritu Santo. Nahinomdom ka ba nga ang function sa Espiritu Santo maong magpagtudlo sa kamaturan? Dili siya maka-function sa iyang papel ingon nga magtutudlo sa kamaturan kung kita anaa sa paglunang sa sala. Kay mo kini ang babag, dili siya maka-function. Busa gikinahanglan, mawitaw nga sa di pa ta magtuon sa pulong sa Dios, mangandam ta sa tong kaugalingon, atong limpyuhan ang atong kalag. Pinagi sa pagsugid, paghingalan, pag-admitir, o pag-angkon nga nabuhat na itong mga sala, sukad ba ganihang buntag hangtod ni inihigayuna na nagakatapok na sabta. Ato kining isugid nito sa atubangan sa Dios kay yang tugon diha sa 1 John 1:9 nagaingon, if you confess your sins, God is faithful and just to forgive you of your sins and to cleanse you from all unrighteousness. Og kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan. Wala ka pa dawat kang Ginoong Kristo. Ikaw hangyo, gidapit sa paggamit niya ng imong kaugalingong kabubuton, free will sa paghimog desisyon. Desisyon sa pagtuo, pagdawat kang Kristo ingon nga imong manluluwas. Agig sunod ka na sa pulong sa Dios diha sa Acts 16:31 nga ingon sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom magandam ta sa mong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mga Diyos, unas tanan salamat sa imong pagdala kanamo nining dapita pag-usab aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Og salamat o Diyos nga imo pa kaming gilugwayan ang imong kinabuhi nga gipabuhi mo pa kami
Gumikan kaya nakapay planos tagsa-tagsa na mo ka kinabuhi. Kinabuhi nga hinuwaman, kinabuhi nga lumalabay, busa niini gayon na o Diyos. Among ipunting ang tanan namong pagtagan diha sa imong igatudlo ka namong kamatuoran nining adlaw. Nga diin kami nagahisgot, nagatuon nining doktrina bahin sa sala. Nga giangkon namo kini mahinungdanon pag-ayo sa among pagkinabuhi nga imong mga anak. Busa niining adlaw o Dios, nagaampo kami nga pinaagi sa paggahom sa Espiritu Santo kanamo. Makasabot kami, makakat-on kami, makadawat kami sa unsay imong igutudlo kanamo ning adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. Padayon kita sa atong nabiyaan nga tun-anan bahin sa The Doctrine of Sin, ang pagtulunan o doktrina sa sala. Okay? Unas tanan, sa ato nang ginaingon, just a review, sin is anything contrary to the character of God or acting independently of God and God's provisions. Okay? Ang ato na nanggi subli nga ang prinsipyo nga atong gibarugan mo nga sa panahon nga kita makabuhat og sala, that is disobedience. Pag supa ka na. Okay? Disobedience. Kay ang sala is coming short of the glory of God. Sa diha nga kita dili mo sunod sa Dios sa iyang kabubuton, when we disobey God, kana sala. Gusto? O ang definition gyud sa sala according to the Bible, ang una niini transgressions. Unsa mang transgressions? Pag supak, okay? Rebellion against or over stepping the law. Matud pa sa in English. Ug kana gilati diya sa Salmo 51:1. Ang ikaduha, missing the mark. At nakabsan kita sa himaya o nasipyat kita sa atong mark o puntaria. Okay? Missing the mark. Salmo 53, 1-3, Roma 3:23. Unsa gisulti diha sa Roma 3:23? Kaya ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. All have sinned and come short of the glory of God. Unya katulo, trespass. Pagsupak niya po, ang mga synonym nini, trespass. When you trespass ka na, nakasupak. Okay? Murag maglisod nato sa pagbinisaya, gyud trespass. Kanang self-will over God's will. Okay? Imong palambaw ang imong kaugalingon nga kabubuton kaysa kabubuton sa Dios. Or a falling aside or failing aside. Efeso 2:1. Ikaupat, lawlessness. Ang pagsumpak niya hapon sa balaod. Okay? Lawlessness. Why? Pagtamod sa balaod. Ang pansabot niya na. Og ubos sa balaod ni Moises, kana anang lawlessness. 1 Timothy 1:9 o 1 John 3:4. O ang ikalima mo ang unbelief. Why? Pagtuo. The only unpardonable sin. Inom dong kabasa. Gisulti diha sa minumdum kabasa atong gitun-ana ang Salmo 12:31-32. Okay? Salmo. Psalm 12:31-32 ang gisulti. Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy
shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Spirit shall not be forgiven unto men. So whosoever speaketh against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against the Holy Spirit, it shall not be forgiven him, neither in this world, neither in the world to come. Mo ka nagisulti diha. So mo ka na ang unpardonable sin. Dili na mampasaylo ka ng maong klase sa sala. That is unbelief. And that is the only unpardonable sin. John 3:18b, John 8:24, John 16:9. Now, ang atong kinaiyang makasasala, mao gini tinubdan sa atong pagpakasala. Gikan gyud na diha kinaiyang makasasala. Ug kini mo ni magakondenar sa tanan. Roma 3:23, Roma 6:7. Now, ang mga personal nga mga sala sa personal sins, nanunong ka ba itong giitunan na ni? Ang una, imputed sin. Ikadua, inherent sin. Ikatulo, personal sin. Now, kining personal sins, well, these are sins of choice. Imong tinuyuan sa pagbuhat niya ng mga sala. Naapod na sa Salmo 19:12, Salmo 32:5, Salmo 90, versikulo 8, 1 Juan 1:7 ug 9. Now, ang tanang tao, ang tanan nga mahimugso ning kalibutana, mga makasasala by birth. Okay? Nasa Roma 5:12. Now, sin, ang sala, takes on many forms. All thoughts and actions which go against the standards set by God, regardless of circumstances or their relative offense, are sin. Mga sala. Ang buot pasabot nini, ang tanan natong mga panghuna-huna o atong mga binuhatan nga nahisupak sa unsa sukdanan nga gipahiluna sa Dios. Bisag unsang mga kahimtangan o mga relative offense kini mga sala. Okay? Ug ang tanan nga nanag-iya o kinaiya makasasala, and that includes every human being. Ang tanan yung mga sakop sa kaliwatan sa tao, nakabsan sa himaya sa Dios. Roma 3:23. Now, when it comes to salvation, kung bahin na sa kaluwasan, salvation is one thing we are never big enough to do for ourselves by ourselves. Okay? Ang kaluwasan, usa ka na kabutang nga dili kita makahimos tong kaugalingon. Dili. Wa gyud tayo mahimo nga kita maluwas. Ang Dios ra ang makaluwas. Si Ginoong Jesucristo ra. Okay? Salvation is only found in the Lord, in the person of our Lord Jesus Christ. Now, we can only find salvation in the person of the Lord Jesus Christ. Acts 4:12, Titus 3:5, whom the Father sent as the solution to our sin problem. Mao naman niya itong ipanghisgutan taon-taon na nato kining bat-bat niya kanimo ron maklaro na gyud nimo. Matinawa na gyud kapag ayon na. Now, bahin pagyod, dugang pagyod niining doktrina sa sala. To God, alang sa Dios, sin is an ugly thing. Ingon ta ngilad. Okay? Gipanghimaraot, ngilad. Ang Dios gangilaran gyud sa sala. So, kita nagabuhat sa daghang mga sala adlaw-adlaw. Now, kitang tanan, wa gyoy exception, tanan nato mga makasasala. O ang Dios ra maoy hingpit nga maayo. He cannot
and will not let sin come into his beautiful heavenly home. Dili siya makatugot. Dili. Huwag yo'y sala nga makasud dito sa langit. He wants us in heaven with him, but not our sin. Di gyud. Di gyud mada. Di gyud masud ang sala dito. Ang imong inahan wants you to come home. Your mother wants you to come home, but she would not want you to come in with mud all over your shoes and track the dirt all over her nice, clean house. Di ba? Ang buti pasabot, ang imong inahan, dili buot, nga ikaw, musod sa bahay, dili siya makaakong mutanaw ni mga kalapok. Hugaw ka na imong sapatos niya mo, sod lang ka dayon, and track the dirt all over the nice, clean house. Hindi siya magatugot. So, sama po na, atong gitandi ang Diyos. Dili magatugot ang Diyos nga makasod ang sala. Kaya di man ginmay mo. Okay? We all were born sinners. Nang himugso taning kalibutan na nga mga makasasala. Nga ato naman ibat-bat ni mo kaniadto pa. Nga naman. Nga namang nahimo man tang mga makasasala. Tungod kini sa atong mga ginikanan, unang ginikanan, original parents, nga si Adan ug si Eva, nangalaglag sila, gumikan sila pagsupil sa unsa, gipasidaan sa Dios. Kakaon kamong tanan, ining mga bungas tanang kakahuyan din sa paraiso o sa hardin. Gawas lang sa usa. Ayaw gyud ninyo kana ka ng bunga niya na kay kana mo ang kahoy nga diyan ang bunga niya mo ang pag-ila nimo sa mayog dautan. Na ang Dios ko may dautan. Hingpit siyang mayo. Buot, dili buot ang Dios nga makaila ang tao sa dautan. Buot sa Dios nga ang ilang ilhon ang maayo ra nga mao ang Dios. Hingpit nga maayo. Okay? So God did not want them to know the kining evil. Kaya mao man to ang bunga nga diin that is the tree of the knowledge of good and evil. Mo lang na magsabot ka ba? Nilimot ang Dios nga kanang makatunan sa tao ang pagkadautan. So mo nang gidid-an. Nya yung sunod ba sila? Kaya ingon mang sa Dios nga magkakaon mo sa tanang bunga din gawas nila ng usa. Kaysa adlaw nga kamo mukaon niya na. Mo kanisulti sa Dios. On the day shalt thou eat thereof. Dying thou shalt die. Mao gina ang original nga translation. Gitranslate na nato in English. But sa original gyud, on the day thou shalt eat thereof, dying thou shalt die. Sa imong pagkamatay, ikaw mamatay gayod. Naon sa man itong kamatayon? Nga man sila mga tumba dito nga unsa. Nagsarasay sila dito human nila kanawa man. Ang buti pasabot sa Dios unsa. Ang ilang relasyon sa Dios maputol. Mo na ibot pasabot sa spiritual death. Spiritual death is just a group of words, just a term, which means total separation from God. Mao na ibot pasabot. Dili kay ang espiritu namatay. Imposible wala, di man mahimo. So mo kana ang term nga ang tao total yun, hingpit yung pagkaimulang sa Dios. Total separation mo na spiritual death. No to ibot pasabot sa Dios. On the day you will eat thereof, dying thou shalt die. Sa imong pagkamatay, mamatay ka gayod. Na, karon ato ra kuning atong maayuhon ni pagpasabot nimo ha. Kanang giingon nga dying thou shalt die. Duha na nang gisulti diha dying. Ang buot pasabot ang dying
ang imo ng lawas na magkaanam na katiguang. See? Luya na sa imong sa pagdagan sa panahon mo kuyog mo nunot po nga atong lawas. Mahimo ba day permanente, di man ta hingpit mo na nga magkaanam na tagkadunot o kaluya na di na ta kayo makakita, di na ta kayo makadungog, mangunot na atong mga panit, unsa pa na nga hingo na tingali atong mga ngipon, unsa pa diya maga sungkod na ta o dying, nagkaanam ka kamatay. Onya, thou shalt die. Now, ang buot pasabot niya ng thou shalt die o dying sa imong pagkamatay, espirituhanon ingon to pagkamatay, spiritual death. Dili na wa na magpasabot nga mamatay ang espiritu. Just a term which means total separation from God. Hingpit nga pagkaimulag sa Dios. Okay, dying, hingpit ka ng nahimulag sa Dios. Thou shalt die, imong lawas. Mao na bud pasabot. Dying, kay dying naman ka diha sa pagkaon nila ni Adan ug ni Eva niadto, namatay sila ang ilang relasyon sa Dios na putol. May bud pasabot. Okay, sabtag na pagkayo. Naputol ang relasyon nilang Adan ug ni Eva sa pagkalaglag nila, naputol. That is spiritual death. Dying, spiritual death. Thou shalt die. So manang magkaanam na kaluya, mo to akong giingon mo di padugay, o hangtod mamatay physical. Okay? Kahit ang una, namatay ka, naputol ang imong relasyon, and then you will die eventually. Mao ni bud pasabot. Kay napanunod man lang nato ang katong pagsupil nilang Adan ug ni Eva batok sa kabubuton sa Dios. So, mao na nga ang formula na inumdong kas formula nga atong gisugutan. Adam's original sin. Ayaw na ni kalimti ato lang ning i-abbreviate ingnon ta. Ato lang ipamubo ba. Adam's original sin. Okay. Ato lang ingnon og AOS. Adam's original sin. Kanya plus kay ning sunod naman dayon ang pagtapot sa kinaiyang makasasali nganhi sa atong kalawasan. Okay? AOS plus OSN. Sa palig OSN. Original sin nature or old sin nature. OSN. Okay? So, morning formula. AOS plus OSN equals. Ano sa equals? Spiritual death. Muna. Spiritual death. Ang pasabot. Ako kung pangutan nun pag-usap. Unsa? Spiritual death means hingpit nga pagkaimulag sa tao gikan sa Dios. Muna, spiritual death. Okay? Mo ka na formula. Mo na ang tanan ng matao ning kalibutan, mo na declared, okay? Declared physically alive. Physical. Buhi sa lawas. Okay? Mo na nga kitang gaginawa pa, lihok-lihok pa taning kalibutan na physically alive. Apan. Spiritually dead. Okay? Buhi ta physical, apan hingpit nga naipulag sa Dios. Nga kasabot ka. Mao ka na ang pagpaklaron nako nimo bahin ni atong kahimtang ingon nga mga makasasala. Mao to. Kasi Ginoong Jesucristo mo'y milukat sa atong mga sala. Aron kita balik, mapasig-uli ngadto sa Dios. Makabalik bata niya. Kaya naputol mga itong relasyon lagi.
sukad silang nakasupil sila si Adan ug si Eva. O kita nakapanunod, napahiran, o nangaangin, baingnon lang nato. Nangaangin ta. So, mayan ni si Ginoong Kristo. Gipadala sa iyang amahan. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Na, ang buot pasabot ng eternal life, gihatagan ka pag-usab og kinabuhi, nabuhi ang imong unsa, relasyon sa Dios. Kung imong unsa, naay kondisyon kung imong tuuhan si Ginoong Kristo. Okay? Naklaro ba na nimo? Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Maluwas ka. Ambot pasabot na maluwas, malikay ka sa pag-unsa, tambog nimo dito sa linas kalayo, ang ngadlas kadaghanag impyerno. Mo nay kanang pagluwas ni Ginoong Kristo kanimo nga dili magtotoo. Maluwas ka gikan sa unsa, paghukom ngadto sa linaws kalayo sa impyerno. Ang Dios dili buot nga naay malaglag. Mao na iyang kabubuton. Asam na nimo kuha. Naa sa 2 Pedro 3:9. 2 Peter 3:9. God is not willing, dili siya buot nga naay malaglag. God is not willing that any di siya buot nga naay usa nga malaglag, that any should perish, but that all should come to repentance. Ang repentance niya is to change your mind. Usbo ni mong una-una, pag imong una-una bahay ni Kristo, kaniyan tuwa lang kay pagtagad o kinsas Kristo mo na, wa ba'y bili ni mo si Ginoong Kristo. Karon mo nang mando sa Dios. Change your mind. Okay? Come to repentance. Change your mind. From negative to positive. Imong tuuhan karon si Ginoong Kristo. Imong dawaton si Ginoong Kristo nga manduluwas sa imong kinabuhi. Mora nagihangyo sa Dios. Moingon ang Dios nga, aron mo masiguli nga rin ako, aron ka mapasiguli nga rin, will be back to me, will return to me ang atong relasyon. Just believe. Tuuhi lang ang akong bugtong anak. Mora na akong tugon, mora na akong hangyo. Tuuhi nga siya ang manluluwas na nagpakamatay siya dito sa krus sa imong mga sala. Gilukat na imong mga sala. Gibayra na imong utang sa sala. Kaya watay ikabayad. So may mo ibayad. Siya it needs a person who is alive to die for your sins. Sige no, Kristo ra, hingkalifikar niya na. Kasabot ka. Mauna, nga kung buot kang mapasiguli ngadto sa Dios, sa imong relasyon ngadto ka sa Dios, tuuhi si Ginoong Kristo. Na naghisgot man nagrelihiyon, nagtugon ba ang Dios nga pamembro ni simbahan na kinahanglan mo ni buhat? Wa. Ang iyang tugon kasimple, iano ra dili buot ang Dios nga malibog ang tao. Ingon na siya, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Period. Napabay kama dihawa na. Maura na. Ang imong pagtuo mo gikinahanglan sa Dios. Imagine, unsa ka powerful na imong pagtuo, ug kana ra bang pagtuo hinatag ra ba sa Dios? Ipagamit niya. You see? Kaya ang pagtuo, way merito. Kaya ang tanan makatuo. Apan dili tanan mo tuo. Kasabot ka? Ang tanan savable. But not everybody wants to get saved. Samtag yun ang pag-ayaw. Mo na we are all born sinners. Salmo 51:5. Nagingon din sa Salmo 51:5, Behold, I was shapen in iniquity,
and in sin did my mother conceive me. Now we cannot help being born sinners any more than we could help being a man or a woman. Mahimo ba de nga ikaw magbuot, kabubuton sa Diyos nga ikaw laki o bayi. You see? We cannot help being born sinners. Di ta kanang makalimod niya na. Kaya kita mga makasasala. O ingon nga mga makasasala, dili gyud ta makaduol nga to sa. We cannot come near God. Never. Well, we just are not good enough. Dili gyud. Wa gyud ta ipagkamayo. Puros yun ta mga unsa. Makasasala, mga dautan. Remember, we all missed God's mark. Nasipyat gyud ta. Kaya ang sala natarok diha, stands between God and us like a great big wall. Controversial ba kayo ni karong panahon na kining wall? Manang giingog border wall. Mao na nga there was a great big wall nga gitarok sa Dios tali nato ug kaniya. Nya to pagkalaglag ng yadan og iba. The wall was tarok, built. Okay? But listen, paminaw. Even though we are sinners, paminaw, bisan tuon nga kita mga makasasala, gihigugma pa kita sa Dios. Kasabot ka? God still loves us. He wants us to receive His love. Buot niya nga kita mudawat siya ang gugma. But we cannot come to Him through our own way. Dili man ta makaduol pinagi sa tong kaugalingong paagi. Something stands in the way. Okay? Something stands in the way. Naagyo mo kanang mupataliwala. What is it? What I mean is, na ay nagababag. Okay? Na ay babag. Kung sa may nagababag yun sa, in the way. What is it? Ang sala. Yes. Ang sala. Ang imong sala, akong sala, ang tanang sala sa tanan. Okay? Everyone's sin. Before anyone can come to God, sa di pa ang usa ka tawo makaduol ngadto sa Dios, something must be done about that thick sin wall. Something should be done. Kinahanglan na ibuhaton. But what? Magkuha matag dakong kanang tingali kanang sa tawag niya ng ipangdukdok. Shall we bring hammer kanang martilyo? Okay? Muda batang martilyo o kanang atsa to knock it down? Shall we call a wrecker to pull it out of the way? Shall we climb over the top of it? Makasaka ka ba niya? No. Dili. We can do nothing about the sin wall. Only God can. Kasabot ka? Wa gyoy makahimo niya na. Wa gyoy maka kanang saka o kapyot. Sana? Wa. Ang Diyos ra. Mo nang naghimog paagi ang Diyos. Grasya ka ng paagi ha. Kasabot ka? Mo nang atong kanunay yung bat-bat unsa na? Mo nagingon sa mga karaan, mga pagpagarpar. Mao ba na sakto? I don't think so. Basta kay nagabat-bat kita, nagahisgot kita, nagpasabot kanimo. Nga, why makaguba niya ng paril, inunta paril, wall. Ang Diyos ra. Ug mao nang nagbuhat siya, naghimo siya pagi, nga kana mabungkag kanang maong paril. Pinaagi sa gibuhat siyang bugtong anak.
Mao to'y gibuhat ni Ginoong Jesucristo. Tuon sa to break down niya ng maong paril. Si Ginoong Jesucristo rin nakabuhat niya na. Niya 2,000 years ago siya dito gisakit. Nabitaw ng Pilipos 2:8 sa gisulti. Philippians 2:8. He humbled himself by being obedient unto death, even death on the cross. Nagpakamatay si Ginoong Jesucristo. Siya ay may voluntaryo, siya ay may puli sa itong dapit. Kaya kita bagi ang itong lansang dito sa cross. Palupa ang tata dito. Kapan si Ginoong Jesucristo mo ay may nangunay gid siya puli ka nato. Mao na nga unsay buhat niya, mao katoy pagpakita unsa kada kong gugma sa Dios nimo. Kasabot ka? Gugma to sa Dios ang iyang gipakita. Ug makaako ka bas pagbaliban, pag kanang talikod niya na, pag kanang hikling niya na, pag kanang salikway nimo sa gugma sa Dios, dakong tamparuso, dakong insulto sa Dios. Apan na magkay kabuton. It's a matter of choice. Mo bitaw na akong giingnan nga ang pagtuo hinatag na sa Dios. Ipagamit na niya nato. Kay may merito ang pagtuo. Ang tanan man makatuo. Apan dili tanan mo tuo. Kasabot ka? Atong ihemplo lang ng pagtuo nga, ang tanan makakaog luto, makainom og tubig. What I mean, ang mga normal ra tao. Okay? Kaya na may uban maglisod, kaya na handicap sila, unsa. Ang normal, ang bot pasabot. Any normal individual, makainom og tubig, magkakaon og kanon, see? So, dili ka magpasigarbo nga, ako rin maying laki, kaya ako rin makainom, o ako rin makakaon. Dili. Di ka magsigarbo. That is no merit mo na ibasabot. Maupon ng pagtuo. Ang tanan makatuo. Apan dili lagi ang tanan mo tuo. Kinamay kabubuton. Inomdong ka masun sa gamhanan nini atong kabubuton, how powerful it is. Yeah? Yatagan tas hingpit nga kagawasan sa Dios. Complete yan, total yung freedom. Okay? Natay kagawasan. May kagawasan kita sa pagpili. Okay? Apan na manggoy apan god, basta bantay na nanay apan. Apan uban niya ng maong kagawasan, hingpit nga kagawasan na ay responsibilidad. In English, we have been given total freedom, but with that freedom goes responsibility. Mao na, nga sa mataghimo na itong desisyon, besag unasang desisyon, gamay ba na o dako ba ng desisyon, kita ragyod, we are the only one accountable, responsible, accountable, responsible, o kanang answerable. Kita ra yun. Ingon dili kag gi-influensya man ko o influence man ko dani man ko nining tawhana. Okay, gidani ka. Pag isa may mohimog desisyon, siya ba o ikaw? Ikaw man. Ikaw ang mohimog desisyon. Mo nang ikaw manubag na nang imong himong desisyon. Maupod na ang kaluwasan. Nga sa panahon nga musalikway ka sa gitan niya nga gasa sa Dios. Gasa si Ginoong Jesucristo. God's gift to man. Mabito nang naay pag kanang hubad nila niya ng pulong nga grasya. Grasya man ni tanan ba? Sa simple na itong definition of grasya, buhat o lihok sa Diyos para sa tao. Mo ni grasya. Apan, dihe usa na ko ka higala nga
pastor, iya kining define yun niya, grasya. G, God's gift to me. Okay? R, received by faith. A, available to everyone. C, comes through Christ. E, extended for all eternity. Akong balikon. Grace is defined as such. God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. Mo ni grasya. Ug lain pong definition sa grasya mo kini. Anything and everything that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Grasya. Well, naghanman ka na itong mga bagang duot sa katawhan, wag yun sila kay bagon sa grasya. Kana lang ng ilang murabalag unsa na murag ilan lang tinawhanon balang ng paghubad sa grasya nga it has deep meaning ang pasabot sa grasya. Ang words pag yun kasagaran ang ilan ang pag-ilas grasya kanang manugab sila human la mukaon o makainog tubig nga manugab sila mo yun sila grasya sa Dios. More nila kaibawan. Mo na nga, it's a tragedy nga ang Diyos nagpadayag sa iyang gugma kanato, labihan kada kong gugma. For God so loved the world, ngayang gihatang iyang bugtong anak, nga kinsa katong mutuo kaniya dili malaglag kundi maluwas. Okay? So mo nang kini ang atong hisgutan, balik-balik na ito nakapilan ito, balik-balika. Uban tingali mo yung luod na sila kay binalik-balik na itong hisgutan. Wala tayo mahimo. Mao kiniyang paagi sa inkulkisyon. Paagi sa pagsinil-silay. Kaya nga naman, kinahanglan yun isilsil ang kamatuuran. Kung buot kang mahimong mananaog sa kinabuhi. If you wish to become a winner in life, huwag ko mag-isgot o Kristohanon ba? In life, in general. Okay? If you wish to become a winner in life, study the truth. Tuni. With an open mind. Bukas. Kay sirado ka, di bukag sabot. Bukas nga pangunaw na open mind. Unya, pasabdon ka sa Espiritu Santo. Kay, mao ka na ang kinaiya sa Dios. Siya mutudlo sa kamatuoran. Pandi po siya mapugos. Di siya makapugos. Kaya to naman ang i-establisar ang prinsipyo. Ang tanan nagaduma, ang Dios, nagadumala sa tanan. God controls everything. Basta, mudawat ka niya ng prinsipyo ha? God controls everything. Tanan, nining kalibutan na ba? Siya nagakontrolar. Gawas lang. Bantay, basta mo ingon na gani gawas lang. Except, usa ka butang nga dili siya makadumala. Dili magkakontrolar ang Diyos. Kaya kung siya mo kontrolar niya na, dili na siya Diyos. Kaya nga naman, nahisupak man siya sa iyang kinaiya. Kung sa'y kinaiya sa Diyos, hingpit man ang Diyos. Perfect. So kung iya kanang supakon, dili na siya Diyos. Unsa man na? Unsa man ang butanga nga dili madumala, magkontrolar sa Diyos. Hibaw ka unsa? Ang imong kaugalingong kabubuton. Your free will. Dili siya magkatandog niya na. Dili siya magkadumala niya na.
Kay supa ka na siyang kinaiya. It's a violation of His perfect character. God controls everything except your free will. Mao bitaw nang unsa ka gamhanan gyud ning atong free will. Okay? Apan sa atong pagkinabuhi ning kalibutan na, ang prinsipyo pod nga atong tan-awon, tutukan mo kini. Ang kabubuton sa Dios nga hingpit mo kanang exists with the free will of man. Mag-uban. Okay? Ang buot pasabot nga ang kabubuton sa Dios must be over and above sa kabubuton sa tao. Kaya ngayang una-una, di man yun tandi ang una-una sa Dios. Sa may sulti des Isaiah 55:8-9, ayaw ni kalimti. Isaiah chapter 55 verses 8 and 9. Unsa gisulti? My thoughts are not your thoughts. My ways are not your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, asa man ikatandi, asa man pagkumparar ni mo ng atong pangunahon ng tawhanon sa pangunahon na sa Dios. In fact, is 1 Corinthians 2:16, unsa man ang kining atong gitun-an, pulong sa Dios. Huna-huna sa Dios. Huna-huna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinthians 2:16. Kining mga bersikulo nga akong gipangbatbat, ayaw kalimti. Kay mo ni nagasuportar, nagapalig-on sa sige na itong hisgot ni mga pagtulunan gikan sa pulong sa Dios. Okay? Kaya kining atong gipangtun-an, dili man ni mga pagtuluan gikas tao. Way labot ng tao. In fact, kining atong gitun-an para natong mga tao. Okay? Nabitaw ubang mga pilosopo, adi mo kumutuo Biblia. Nga naman, sinuwat man ang tao. Sa ang mutuo man kunya na. Okay. Magpilosopo man ka, moingon man ka sinuwat ang tao. Manguntan ako sumbalik nimo. Kinsa man day mo suwat? Kinsa man day mo suwat sa huna-huna o pulong sa Dios? Di ba tao? Ang tao mo ay nagsuwat, gigamit lang siya sa pagsuwat. Apan ang hunahuna sa Dios, maoy iyang gisuwat. Kaya katong nagsuwat sa Biblia, kato silang mga kanlain mo to sila ni mga mag-uuma, ni mga mangingisda, sila gigamit man to sila sa Dios sa pag-unsa, pagsuwat sa pulong sa Dios. Kay ang tumong sa pulong sa Dios, kitang mga tao, mo nagigamit sa Dios ang tao sa pagsuwat. Gitugahan lang sila, buat sila usbang ilang style sa ilang mga sa ilang lifestyle, wa usba, wa tanduga sa Dios, gigamit lang sila. Pinagis pagsud hunahuna sa Dios sa ilang hunahuna og ning gawas. Ning unsa? Kanang ning gawas ang pangunahuna sa Dios. Kay kining pila man ka mga magsusuwat sa Biblia, 44 kapatang upat ka mga writer sa Biblia. O ang Biblia is made up of kan-uman ug unom 66 ka mga libro. O ang sentro gyud nga tema sa Biblia mo si Ginoong Jesucristo. Siya ra gyud ang tumong, the central theme. O ang constituting the gospel, nagalangkob sa maayong balita sa kalwasan mo, ang pagpadayag ni Ginoong Jesucristo sa iyang kanang ang iyang pagkasiya as God manifest in the flesh. You see? Ano si Ginoong Jesucristo mo'y gigamit sa Dios
sa pagpaila kinsa ang Dios, kinsa o unsa ang Dios. Okay? Mo na nga ilhon gyud nimo, mailhan lang nimo ang Dios, Dios nga Amahan, pinaagi sa iyang bugtong anak. Okay? Pananglitan, ako kang taga pananglitan. Naay usa ka tawo. Okay? Naay usa ka tawo. Nga gisugutan nila nga mao kana mo kadto. Apan wa man nimo wa pa man ka maka kanang hibalag niya. You have not met him in person. Okay? So, naghisgot lang sila may tungod sa iyang pagkatao. Apan kinsa man gyud ang tinubdan nga imong aron mahibaw ang kinsa gyud siya, iyang kinaiya. Okay, pangutan-on nimo ang anak niya ng tawhana. Kay sila ramay nasayod na hibaw sa tanan niyang pagkatao niya na kintang tawhana nga itong gisgutan. The man concerned. So, mutana ka niya. Kinsa man yun ng imong amahan mo kana mo kadto. So, ayang anak musulti mo kini mo kadto. So, natingali mga kinaiya niya ng anak nga unsa. Kay anak man siya niya ng tawhana nga itong gisgutan. So, mangutana ka, unsa man yun yung mga kinaiya mo kana mo kadto. Mao pud na ang Dios nga Amahan. Mailhan nimo kinsa ug unsa ang Dios pinaagi sa iyang bugtong anak unsay gibuhat ni Ginoong Kristo dinhi sa pag-anhin niya kalibutan. And without controversy, great is the mystery of godliness. God was manifested in the flesh, sa unod, justified in the spirit, nakitaan sa mga manulunda, sa mga anghel, preached among the Gentiles, sa mga hintil, believed on in the world, gituuhan sa kalibutan, received up in glory. See? Mao kini ang pagpadayag sa Dios. Pinagi siyang bugtong anak. Pinagi sa iyang sacrificial death dito sa cross. O pinagi sa iyang pagkabanhaw, his resurrection. Mao ni kinangatong paghisgot ni kini appeal ni sa mga maayong balita sa kaluwasan, the gospel. Og ang gospel gyud, ang maayong balita sa kaluwasan, gisangyaw kana diha sa mga buhat in the acts of the apostles. Unya kanang gipatin-aw kini diha sa mga epistola. Now, the following binds the many books into one book. Una, may tungod ni Ginoong Kristo. Unsa may iyang mga titulo. Usa nini Son of God, anak sa Dios. Son of Man, anak sa tao. Son of Abraham, anak ni Abraham. Son of David, anak ni David. Kay siya man si Ginoong Kristo mauman ang liso sa usa ka babae, the seed of the woman, na kana Genesis 3:15. So, mao na kinangatong gipanghisgutan gikan sa Biblia. Ang Biblia mao na nagakompose, nagalangkom kanas huna-huna sa Dios. Okay? The Bible is the greatest of all books. Nang uban, o manlagi pagtuo sa Biblia, ansa manlagi pagtuo sa Dios. Kay the true God, ang matuon nga Dios, na araman mailhin mo sa Biblia. You see? It's only through the Bible that you will learn who and what God is. Kaya ang imong pagtuon sa pulong sa Dios, this is the noblest of all pursuits. To understand it, mao niyang highest of all goals. Kinatasan kini sa imong mga tumong ug tuyos kinabuhi. So, mao lang niya nga itong pagpadayag nimo nga
abutan niya ng bahina kay ning branch out man po nga itong paghisgot nini. Ato niya padayon ugma. Ayaw si piyata ang sumpay, ayaw si piyata sa pagsubay, nining atong series nga Bible study, nga nagadupot kita nining atong Doctrine of Sin, doktrina sa sala. Ato ipadayon ni ugma. So, magampod ha. Bala na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpadayag ka na mong dugang pagyong kamatuoran. Yan nga adlaw. Salamat sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saan. Wa gayoy pagkasipyat sa imong pagtuman sa imong gisaan ka na mo. Salamat o Diyos nga imong pagkaming lugwayan ang among kinabuhi. Dili kami takos diini. Panikaw nagmatinumanon gayod nining tanan sa imong pagsangkap kanamo. Matud ba sa Filipos 4:19 nga ikaw man ang supply kanamo sa tanan nato namo nga mga gikinahanglan. Tanan nga niya kanamo wa gyud na kulang. You are everything to us, O Lord. We thank you for this Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Amo kining giangkon o Dios nga imong pagsangkap kanamo. Your provision, grace provision. Salamat o Dios. Uban ni kami sa among pagbugbuwag karon, iway kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik ning among Bible study. Aron kami padayon gayon sa pagkatunog dugang pagyong mga kamaturan sarang namo magamit sa among kinabuhing Kristohanon alang sa paghimaya kanimo Dios kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.